Sa atong unang pagbasa, Jeremias, basahon ni Jeremias, chapter 31 to 34, timan-ini ninyo, kay giingon sa Ginoo dinhi, dili na ko mosunod ni adtong unang kasabutan, ako na tong wagtangon, ilisa na niya og bag-ong kasabutan. Ang unang kasabutan gidawat ni Moises didto sa bukid sa Sinai o gisuat sa kamot sa Ginoo diha sa duha ka bato. Nya mo na to ilang sigihag dala-dala. Nya kay na disekret man to kay ilam tong gisupak-supak ang Ginoo hangtod nangabihag sila, nangabungkag na to ilang templo ana ni saad ang Ginoo nga inigtukod nako pagbalik sa Jerusalem or sa Israel. Duna na ko'y bag-ong kasabutan. Akong isuwat sa ilang hunahuna o kasing-kasing. So ang tanang tao karon gisuwat na sa Ginoo ang hunahuna o hunahuna o kasing-kasing ang iyang kasabutan. Nahibaw ba mo ana nga naaro sa inyong hunahuna o kasing-kasing gisuwat sa Ginoo ang iyang balaod? Wa mo kibaw? O na. Dili na kinahanglan nga tudluan pa sila. Kay gikan sa labing gamhanan o labing timawa naa ang kasabutan sa Ginoo. Una di na kinahanglan mo eskwela pa ta aron kahibaw tas balaod sa Ginoo. Mao ni atong gitawag og moral spiritual life. Ang tao na anagid anang gitawag og inherent goodness. Nya diin man agasugod na sa pag-abot ni Kristo sa kalibutan. Pagsud gyud sa Ginoo sa kalibutan nga iyan ang gisulob ang kinaiya sa usa ka tawo, ang lawas sa usa ka tawo, matag tawo naa na gyoy basic knowledge and longing for God. Mangandoy na kita Ginoo ba? Mangandoy na taog presensya sa Ginoo. Muna matag tao mangandoy kita kalinaw, kalipay, kahusay, kalambuan sa kinabuhi, ato na ning mga longings. Pero diri sa atong ebanghelyo, nakita nato nga bisan ang tao gisudlan na gyud sa Ginoo sama ni Pedro. Si Pedro matud pa ni Kristo, kining imong kahibalo bahin nako, wa ni gihatag ni bisan kinsa, gidritso ni gihatag sa amahan. Pasabot gisuwat sa hunahuna og sa kasing-kasing. Mao dayto gitagaan ding ni Hesus si Pedro og authority. Siya mo'y unang tao nga si Maria gid mo'y una og si Jose, no? Pero sa iyang mga disipulo, si Pedro mo'y iyang gitudlo nga mahimong simbolik sa simbahan sa kalibutan nga ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit. Isip siya usa ka magtotoo. Nakaron ni kuan dayon, nisulti dayon si Hesus unsay dangatan niya. Unsa may iyang dangatan? Ingon siya moadto ko sa Jerusalem, ila kong paantuson, ila kong patyon. Apan sa ikatulong adlaw, mabanhaw ra ko. Mao na niyang iyang gisulti. Unsa may nahitabo ni Pedro? Si Pedro na nawili kaayo ni Hesus, iyang giguroy si Hesus palayo sa mga tao, ingon dayon siya, Ginoo, dili unta na mahitabo nimo. Unsa may gisulti ni Hesus? Niliso si Hesus ni Pedro og niingon, pahawa Satanas, ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios. Babag ka sa akong dalan. So kining atong hunahuna isip tao ug ang atong pagbati isip tao, wa kuhaas Ginoo. Iyang gibutang ang iyang balaod sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing, pero naasad ang atong tawhanon nga hunahuna ug pagbati. Unsa may atong tawhanon nga hunahuna og pagbati, dili ta gustong pag-antos, dili ta gusto nga mamatay. No.
Lingian ay mong tupad. Yung nahay may imo, antos o kalipay. Pangutan na. Pag-ingon ni Kristo pahawa Satanas, pag-ingon ni Kristo sa ato pa, gipasabot ni Kristo, sulod sa diay nato, ni asad ang yawa. Nya kinsa man ang yawa nga ni asulod nato, ang atong tawhanon nga hunahuna og pagbati. Kanabitang moingon ka, sabta ko ninyo, unsaon? Mao ingon ani mangyud ko. Kanabita atong mga rason nga moingon ta, di mahimo tao ra gud ta. Ana, mao nay Satanas. Unsa man? Ika na be. Usbagling imong tupad. Inaon sa man ka, Diyos nun o Satanas? Tanawa karon. Tanawa ha? Ang pangandoy ni Putin o ni Zelensky, kalinaw. Kalinaw. Muna ilang pangandoy. Pero ang ilang gigamit, huna-huna nga tawhanon o pagbati nga tawhanon. Unsa may kalinaw para ni President Putin sa Russia nga ang Ukraine mo alayo niya, di magsupak-supak. Unsa man say kalinaw nga gihuna-huna ni Zelensky o ang iyang gibati nga tagaan sa sila og independence, sovereignty sa Russia, dili sila sakupon. Nakaron huna-huna man nga tawhanon. Unsa may resulta? Naggubat. Nya unsay ilang gipangandoy, kalinaw, pero ang gigamit huna-huna nga tawhanon. Mao na sa yawa man na, nya ang yawa mo kuha man na, mulipat ba na nato. Nya unsa maroy nahitabo, kining tawhanong huna-huna gihimong negosyo sa kalibutan. Kanang gubat usa na sa dagko kay negosyo sa kalibutan. Munang di gina mahunong, it is business. Ngano gutawng maghimog mga armas ang mga datong nasod, lain-lain lag style. Ngano man, business. Kining atong sakit, usa ni sa dako kay negosyo sa kalibutan, kining sakit sa tao. Ninyo mo kontutukan. Lagi, dako kay ning negosyo. Tanawa lang gunagod, pila na nakabuk mga hospitals, mga pharmacies, gipangtukod, dagko kay nga kompanya, multi-billionaire na sila nga mga global nga mga business. Kining kahadlok sa tao, dako sa ni ginegosyo sa ning maayo. Kining kahadlok ba mo na ang terorista, ang terror porti ginang kusuga. Kanang hadlokon ka ba? Dali makikita mahadlok. 3 days darkness, palit di kandila, hurot di kandila. O di ba negosyo? Ingon dayon, hala, digay ka magtap-tap la, patay gyud ka sa COVID, tap-tap alcohol, hurot alcohol, hurot alcohol, tanan. Lisura pangitaos alcohol. Hadlokon ta ba? Terror. Mao na. Morning niya. Gubat, terror gyapon na. Kaning atong sakit, hadlokon gyapon kag di gani ka mo inom aning tambala, di kay ka mo agi aning klasihas proseso, patay gyud ka. Si Kristo, iya ning gibuntog ang tanan. Giunsan niya pagbuntog? Magantos ko og magpakamatay kaysa ikatulo ka adlaw mubangon ra ko. Wa na. Sakit? Okay. Gubat? No need. Nganong musukol pa man ko, nga gusto man ko magpakamatay. Og mauni ang basic good. Sa tinud-anay, ang tinuod gyud nga kaayo sa tao, kadang una, andam mo antos. Ang tao nga maayo, andam gyud mo antos. Si Saint John Mary Vianney, purting antos niya. Sa seminaryo, hangtod pagkapari niya. Murag 40 kapin siya katuig nga pari. Grabe ang pag-antos. Pero di gyud siya mahadlok mag-antos. Unay una, antos.
lingian ay mong tupad be. Ikatulong higayon. Ing nahigugma kang muantos para nako. Ay kanawi. Ing sige na. Kay usahay ra ba di kita kamaong muantos para sa atong isig katao. Kung ang Russia muantos pa para sa kaayuhan sa Ukraine, ang Ukraine sad muantos para sa kaayuhan sa Russia, linaw kayo. Antos ing kapadir lisod kayo iwa man gani may hapit bugas, sige suway ko no nga hastang inyo ganing bugasan inyong ibaligya haron ipalit inyong slot. Hastang imong mga cellphones ipabaligya na lang na haron ipalit og slot. Di ba magantos ka sama sa byuda kadtong giadto ni propeta Elias, ni antos siya og hatag sa iyang katapusang kumkum sa harina. Matud pa niya, human akong pakaon nimo ani, mga matay na misgutom. Ni antos siya hatag unsa may gibaos sa Ginoo niya. Usa ka tuig kapin wa mahurot iyang harina og lana. Ang kadtong bata nga dunay 5 kapan og 2 ka isda nga miantos paghatag sa tanan ngadto ni Hesus aron ipakaon adtong 5,000 ka tawo unsa may baos niya. Nabusog pa gyud siya og naulian pa gyud siya 12 ka bukag. Unsa may bungas pagantos ni Kristo sa iyang pagantos og kamatayon sa cross, nahimo siyang Lord of Lords, King of Kings, og nabuntog pa gyud niya ang kamatayon. Grabiha ano? Unsa may bungas pagantos akong pagantos nga wa jud ko'y isod nga kwartas akong bulsa nga akong angkonon nga ako panghatag ra gid nako tanan empty. Karon ako mao'y agianan sa mga millions nga donations para sa kaayuhan sa simbahan. Di ba? Kada kong kalipay ana, pero ako'y gisod sa akong bulsa, mo na kamong mang-donate nga inyong iagi nako, I can assure you to the last centavo magamit gina sa simbahan. Hasta pagani akong stipend, ako pa magani i-donate sa simbahan. Dili ni pagpagarbo, pero di adinhi ang kalipay. Nya gasugod ko ani sa ako mga sharings ninyo dinhi, second year college pa ko, 1984, ako na ning gisugdan. Kargador pa ko ato, maglisod pa kog kaon, maglisod pa mi og pangitag pagkaon, luy ag asin kasagaran akong sudan, kandila mo akong suga hangtod ni graduate kog college. 1987 graduate kog college. 1984 nag-serve nako sa simbahan. Grade 12 ang akong level ato kung atong i-equate karon sa atong K-12. Grade 12 ko ato. Nanda na sa kong unahona nga di na ko magkupot og kwarta, ang akong tanang kinitaan ako yung ihatag para sa kaayuhan sa uban. Mao nay hangtod karon ako dagipuy-an og dili na ni matuis. Mana siya? Yang sa may resulta. Tanawa. Unsa may gihatag nako? Gubat, sakit. Mo akong gihatag, kasakit. Tingali kay mugawas man sang akong kayawanon, mo nang masakitan sa usahay pero dali sa kong makabawi. Dali man kayo kana bitang mag-away mo ba nag-asawa? Nya naas inyong hunahuna og kasing-kasing nga andam kang muantos og magpakamatay. Namang gipanahon nga naitensyon, murag maglalis, mag-away, pero inighuman pila ka minutos, labing dugay pila ka oras, manglingkod ra mo. Nya mag-istoryahanay. Human mag-uli. Mao sa nay mahitabo sa mga nasod. Kung ang matag nasod nga mga leaders andam mo antos og magpakamatay para sa kaayuhan sa kalibutan, naa maginang tensyon, naa maginang panaglalis, manglingkod rata og magsabot-sabot, gidala ang basic goodness, the law of God, the law of good, the law of love. Dinhi sa atong kasing-kasing magkahiusa ra gid ta. Apil na ning ato rong dinhig nasod tungod kay naatay satanas. Ilhana nimo kanang mga reklamador, mga satanas na. Kanang kusog ay mo reklamo, mga satanas. Kanang kusog ay manaway, mga satanas. Kanang kusog ay mo daot, mga satanas na. Mao na moingon si Jesus, pahawa, satanas. Kinsa may mga Ginoo
kusog mo antos, kusog mo pasaylo, kusog makighiusa, kusog nga mo sagup, mo dawat sa iyang isig katao. Og maunay kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa mga santo sama ni San Juan Maria Vianney. Na hasta ang musakit niya maayo, iyang gihigugma. Hasta tong magsigig panginsulto niya, iyang gihigugma. Hangtod na hinuon nga magsigi nagdaig niya ang katong gasigig panginsulto niya. Og ato nang buhaton, magantos ta, pero ingnon tas Ginoo, ikaw ang bato, akong tukuron, akong ipiyal ang simbahan diha kanimo. Pero mo ingon ganito, alkansi ta ni, magantos ta ni, ngigagod, unfair man ni. Mo ingon ni Ginoo, pahawa Satanas. Ang imong hunahuna, babag sa kaluwasan, kay hunahuna na sa tao, dili hunahuna sa Dios. Manindog na ta mga dili Satanas.